Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis, sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Humuwadide, ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian, dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis, kini nausab si Reverend Father Eman Pujutan ang magahatod kaninyo sa atong mga pagpamalandong karong adlaw. Mga igsoon ko ni Kristo, adlaw karon nga Sabado, Marso 8, 2025. First, ana kita sa kaning Sabado, human sa Miyerkules sa Badlis, panahon sa Kwaresma kagihapon. Unya kita gihapon kanigid kanunay nato nga pahinumduman ang atong kagalingon sa ato ang mga tahas, mga buluhaton ug obligasyon nga panasika diya sa gugma sa Dios ining panahon sa Kwaresma, pagampo, pagpuasa ug pagtabang sa mga nanginhanglan. Nga igsoon ko ni Kristo nining adlaw nga Sabado, akong pagtimbaya sa tanan nga naminaw karon. Ilaban na gayod sa tanan nga naka-tune in, especially sila nga mga nagbiyahe karon no, nga nag-tune in sa tong AM 657 ug sa tong FM 100.7. Ngining mga niaging adlaw, nagbiyahe man ko kay padulong ko sa mua, ning bisita po ko sa muang balay. Unya nalipay ko tungod kay diya nga nagbiyahe ko, nag-tune in ko sa tuang DXD no. Karunay man gana siya nga magbiyahe ko. Nag-tune in ko sa FM no, sa 100.7 ang FM sa tuang DXD. Nya nalipay ko tungod kay ang signal makaabot na gyud sa lungsod sa Aluran. Nya tinaw kaayo. Subot pasabot niini mga igsoon ko ni Kristo nga ang ato ang simbahan no, ang atong lokal nga simbahan sa Osamis naning kamot ba gyud nga ato ang mapalapnag ang ebanghelyo, ang mensahe sa atong Ginoo, mga pamalandong sa matag adlaw. Naning kamot nga kini mapalapnag gayud sa tanang sakop dinhi sa tuang lokal nga simbahan. Well, moabot mo pod ato ang signal diha sa Zamboanga del Sur ug usab diha sa Lanao del Norte ug uban nga mga lugar sa Lanao del Sur. Pero dinhi sa ato ang probinsya Misamis Occidental sa lokal nga simbahan sa Osamis naning kamot ta nga kanang maabot gyud ang signal, papalapdag nato sa ebanghelyo, pinagi ning pulpito sa kahanginan sa tanan gayud. So nalipay ko tungod kay nagbiyahe ko tong naing adlaw ning uli ko sa mua, maabot na sa mua gayud ang signal sa DXDD sa AM. Usahay naay mo ilog nga kaning frequency, pero usahay pud mutinaw pud ang kani ang atuang signal. Nagdahay man ko adto, so mas tinaw pa siya, mas klaro pa siya kung naa sa kaning balay. So mao ni mga igsoon nga naningkamot gayud ang ato ang lokal nga simbahan diya sa pagpalapnag sa atong ebanghelyo sa mga pagpamalandong sa tanang sakop dinhi sa tong lokal nga simbahan sa Osamis. Busa, pasalamat gyud no sa tuang CEO sa GXDD, nga tuang halangdon nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Humuwadide, sa atuang COO no, si Father Daryl Rosales nga siya usab ang kasamtangang director sa Archdiocesan Vocation Committee, ug usab ang kasamtangan nga kaning Kura Paroko sa parokya ni Señor San Jose diya sa Sinakaban. Usab sa atong project manager si Sir Manuel Ronquillo ug sa tanan nga mga staff nato, mga workers diya sa DXDD no. Pasalamat po ta nila tungod kay nining maong pagpaningkamot gayud nga mapalapnag no ang ato ang pagpamalandong sa ebanghelyo sa tanang sakop. Maningkamot po ta nga maabot sa mga suok nga mga sakop sa tong lokal nga simbahan. Busa akong pagtimbaya no sa tanan nga nagbiyahe karon nga naka-tune in nining ato ang tulumanon sa ato ang DXDD. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan nga nagsaulog silang adlaw nga natawhan karon. Special gyud kang Ate Michelle Maravilla. Karong adlaw nagasaulog siya sa iyang birthday. Busa kang Ate Michelle, happy birthday kanimo. Kani sa Ate Michelle, nagtrabaho ni siya dinhi sa Chancery Office sa Archdiocese of Osamis no, dinhi sa Archbishop's Residence. Yang bana si Nino Maravilla. Busa kang Ate Michelle no, happy birthday. Ug usab ako po nga i-greet no sa pagdumdum sa adlaw nga tawhan no, sa kasumaran sa adlaw nga tawhan sa ako ang mama si Mrs. Maria Fe Cerila in Cabo Pujutan. Ang karong adlaw usab nagasaulog siya sa iyang ika-58 nga birthday. Busa sa akong mama, happy birthday kanimo. Pasalamat sa Ginoo
sa gasa sa kinabuhi, no, taliwala sa mga pagsulay nga ato ang natagbuan o ato pong na overcome along the way. Pasalamat sa Ginoo nining maong gasa sa kinabuhi nga gihatag kanimo. Karong adlaw nagasaulog siya sa iyang ika-58 nga birthday, no, akong mama si Mrs. Maria Fe Cirila in Cabo Pod, Jutan. Ako usab nga pagtimbaya, no, sa tanan nato nga mga nanarbaho diya sa ato ang Gaisano Mall dinhi sa Dakbayan sa Uzamis, no. Di ba nagayod kang Ma'am Arlene o kang Ma'am Linda nga sila kay diha man gud sa Gaisano, no, every first Sunday of the month magsaulog man sa kaning Santos nga misa. Nya naapoy manimba mga workers, no. Pasalamat po ta sa atong mga trabahante dira nga member sa, nabilong sa nagkanlain-laing mga departments. So salamat kayo, no, nga sa ilang pagsimba, usab sa ilang pagpaambit sa ilang grasya nga nadawat. Busa akong pagtimbaya sa tanan nga mga workers diha nato sa Gaisano Mall dinhi sa Dakbayan sa Uzamis. Mga igsugan ni Kristo, nining adlaw nga Sabado, ang atong ebanghelyo, arita sa atong ebanghelyo, no, nga atong pagakutluon, sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Milakaw si Jesus ug iyang nakita si Levi, usa ka kobrador sa buhis nga naglingkod sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya, "Sunod kanako." Ug mitindog si Levi, gibiyaan niya ang tanan ug misunod kaniya. Unya si Levi naghimog dakog kumbira sa iyang balay alang kang Jesus. Ug didtoy daghang kobrador sa buhis ug ubang mga tawo nga nakigsalo kanila. Pipila ka mga Pariseyo ug ilang mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol batok sa mga tinun-an ni Jesus. Nungtana sila, nganong nakigsalo man kamo sa mga kobrador sa buhis o sa mga makasasala? Si Jesus mitubag kanila, ang mga tawo nga walay sakit, wala makinhanglag doktor, kundili ang mga masakiton lamang. Wala ako muanhi sa pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala aron sa maghinulsol sila. Mga igsuon ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, nining adlaw nga Sabado, no, Marso 8, 2025, Sabado human sa Miyerkules sa Badlis. Ang atong ebanghelyo atong gikutlo, sumala sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 5 unya bersikulo 27 hangtod sa 32. Din ana atay duha ka eksena nga ato ang bag-o lang nabasa ug nadungog. Una, ang tawag kang ngadto kang Levi, no? Si Jesus mitawag kang Levi o sa uban nga mga pahinas diya sa Sagrada Escritura, especially sa mga ebanghelyo, si Mateo. So ang tawag kang Levi or kang Mateo. Unya ang ikaduha mao ang nakigsalo si Jesus o ang mga tinun-an uban sa mga kobrador sa buhis o mga makasasala. At tungod niining pakigsalo ni Jesus, gisaway siya sa mga Pariseyo, no, o sa mga magtutudlo sa balaod nga siya nakigsalo sa mga makasasala. Well, ani sa tauna nganong gisaway man sa mga Pariseyo o sa mga magtutudlo sa balaod si Jesus nga nakigsalo sa mga makasasala? Naabay kalambigitan ini, ang nag-andabas pagkaon kay ang mga Pariseyo, ilabang gibutan si Jesus kung kinsay buot niya nga kana bitawng iyang kauban diya sa pagkaon. Well, kini siya nga pagsaway sa mga Pariseyo na siya'y religious background diya sa kinabuhi sa mga Hudeyo. Gisaway si Jesus o iyang mga tinun-an tungod kay alang sa mga Pariseyo o sa mga magtutudlo sa balaod. It's a big no gyud alang kanila nga makit-an ka nga makigsalo sa mga makasasala. Nganuman, tungod kay alang kanila, kung ikaw makigsalo sa mga makasasala, kana nagpasabot nga ikaw usapod ka makasasala. Or kung ikaw makigsalo sa mga tawo nga makasasala, unya sa ilang panahon ang tawo nga makasasala kanang considered as hugaw man siya. So kung kinsa ka to makigsalo sa mga makasasala, matakdan pud siya sa kahugaw sa katong mga tawo nga uban kaniya diya sa pagkaon. Unya ang panahon sa pagkaon, no, sagrado kayo alang sa mga Hudiyo. Kay diya sa pagkaon nila man nga pag-ambitan ang mga panalangin nga gihatag sa Dios kanila.
Maubay nang sila manghugas silang mga kamot to show their respect, pagpasalamat nga adisir sila modawat sa mga pagkaon, adisir sila modawat sa mga panalangin sa Ginoo, dapat ila kining dawaton diha sa kamot nga limpyo. How much more nga makig-uban sa mga hugaw diha sa pagdawat sa panalangin sa Dios, busaalan kanila dili kini mao. Mo nang ila ang gisaway si Jesus. So mo na siya ang background nganong gisaway sa mga Pariseo si Jesus. Tungod kay alang sa mga Pariseo usbonako, tungod kay alang sa mga Pariseo ug sa mga magtutudlo sa balaod, dili siya sakto nga panahon sa pagkaon, panahon nga pagaambitan ang mga panalangin gikan sa Ginoo na kay kauban nga hugaw o makasasala. Kay matakdan pod ang hinlo sa hugaw, busa gisaway sila. Pero mga igsuon, dili kita mo focus diya sa mao nga background nganong gisaway si Jesus. Dinhi ta focus sa katapusan nga bersikulo sa atong ebanghelyo karon. Ang bersikulo 32 sa kapitulo 5 sa ebanghelyo ni San Lucas. Nindot kayo ang tubag ni Jesus sa mga Pariseo. Ingon si Jesus nga, wala ako muanhi sa alang sa mga matarong, kundi alang sa makasasala, aron nga sila maghinulsol. Nga igsoon, sure ko nga familiar ta nining panultihon nga, huwag kani usab nga panultihon, gikan ni Pope Francis, ingon siya nga ang simbahan kuno dili museo sa mga santos. Apan, usa ka hospital alang sa mga makasasala. Sa laktod nga pagkaistorya, diya sa simbahan, dili matingala kung naay makitaan nga makasasala. Diya sulod sa simbahan, dili matingala kung naay makitaan nga musimba nga makasasala. Diya usab sa atong pundok, dili pud ta matingala nga naay musimba nga makasasala, mutipon nato. Tungod kay matod sa panultihon, gikan ni Pope Francis, ang simbahan dili siya museo sa mga santos. Dili lang siya museo sa mga santos, apan hospital sa mga makasasala. Nindot kini mga igsuon nga atong ipaklaro gamay no kay usahay taman rata sa kana nga ang simbahan hospital sa mga makasasala. Taman ra pud ta ana nga kana bitaw ang panghuna-huna nato nga okay ra di ay nga ako makasasala. Welcome day ko sa simbahan. Si Jesus gani wala man niya gidid-an ang mga makasasala. Gani sa ebanghelyo karong adlaw nakigkaon man siya sa mga makasasala. So okay ra di ay nga makasasala ko. Kay si Jesus mianhi man alang kanako. Okay ra di ay nga makasasala ko. Kay makig-uban man gihapon si Jesus kanako. Okay ra di ay nga makasasala ko. Kay dili man ko isalikway sa Ginoo. Mga isom nagbantay ta niini nga panghuna-huna. Usmo nako magbantay ta niining panghuna-huna nga sanglit miingon man si Jesus nga ako mianhi dili alang sa mga matarong apan alang sa mga makasasala. Atong likayan ang panghuna-huna nga okay ra nga ako makasasala. Kay si Jesus mianhi alang kanako. Okay ra nga ako makasasala kay wala man ko gisalikway ni Jesus. Bantayan nato ni mga igsuon. Kay kini usama ni siya ka kana bitaong rejection sa unsay tumong o sa unsay meaning sa pag-anhi ni Jesus sa kalibutan. Nganuman, kay naa may sumpay sa ebanghelyo. Ang katapusang bersikulo, unsay ingon, mianhi ako alang sa mga makasala, aron nga sila maghinulsol. So sa ato pa mga igsuon, si Jesus mianhi alang natong mga makasasala, aron nga kita maghinulsol. Sa laktod nga pagkaistorya, si Jesus mianhi aron nga kita maghinulsol. Kana atong bantayan mga igsuon. Dili lang tataman nga contented na kayo tamaminaw nga si Jesus mianhi alang sa mga makasala. So okay ra nga ako makasasala kay si Jesus mianhi man kanako. Wala man gisalikway ni Jesus ang mga makasasala. So okay ra nga magpabilin ko isip usa ka makasasala. No, mga igsuon. Tungod kay si Jesus mianhi alang sa mga makasala, wala gisalikway ni Jesus ang mga makasasala. Yes, precisely because Jesus does not tolerate them or the sinners to continue sinning, but Jesus calls the sinners, or Jesus came for the sinners in order to call them for repentance. Kana mga igsuon,
Ang mensahe sa atong ebanghelyo karon, mianhi si Jesus alang sa mga makasasala aron nga sila maghinulsol. Nindot kay mga igsuon no, kay nining panahon sa Kwaresma, mao ni ang usa sa mga butang nga gipakadak-an no nining panahon sa Kwaresma. Nga gitawag kita sa paghinulsol, repentance. Nya nindot nga atong sabton po ning repentance mga igsuon ko ni Kristo from the perspective diya sa Biblia. Well, sa daghan nga mga meaning sa repentance, makaingon ta nga ana ay duha. Diya sa Biblia, ang repentance nagpasabot nga to turn away from sins or ang pagbiya, ang pagtalikod. Again, diya sa Biblia, no, usa sa mga meaning sa repentance, to turn away from sins, ang pagbiya o ang pagtalikod sa mga sala. No wonder why mga igsuon, di ba? Adto tas Ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 1. Unsay nitabo human nga si Jesus gibunyagan ni Juan dito sa suba sa Jordan. Diya sa Ebanghelyo San Marcos kapitulo 1 gisaysay nga human nga si Jesus gibunyagan ni Juan dito sa suba sa Jordan. Niadto si Jesus sa disyerto, di ba? Nya, unsay natabo ni Jesus dito sa disyerto? Siya gitintal sa demonyo, di ba? Nya unsay natabo after nga si Jesus na overcome niya ang mga tentasyon sa demonyo? Diya sa Ebanghelyo ni San Marcos kapitulo 1, kita gisultian nga human si Jesus nabunyagan, gitintal siya sa demonyo. Nya human nga iyang na-overcome na pildi ang tentasyon sa demonyo, usay sunod nagsugod siya sa iya public ministry or gitawag nga Galilean ministry. Well, gitawag siya Galilean ministry tungod kay nagsugod siya sa ministriya didto sa Galilea. Unya unsay first content or unsay pinakaunang mensahe ni Jesus diya sa iyang public ministry? Marcos 1 kapitulo versikulo 15 usbon ko. Unsay pinakauna nga mensahe ni Jesus nga siya diya sa iyang public ministry? Ebanghelyo sumala ni San Marcos kapitulo 1 versikulo 15. Ingon si Jesus, paghinulsol, repent. So sa ato pamangigsuon, repent nga mao ang pagtalikod sa mga sala, pagbiya sa mga sala, talikdan ang mga sala. Repentance is to turn away from sins. So muna'y una nga meaning diya sa repentance diya sa Biblia, to turn away from sin, ang pagbiya gayud sa mga sala. Ikaduha mga igsuon, to turn back to God, ang pagbalik ngadto sa Dios. Kay the moment magud nga kita makasala, mubiya matas Ginoo. Adto ta sa libro sa Genesis. Kanus-a nakasala ang tawo? Si Adan ug si Eva. Kung muadto ta sa Genesis chapter 3, dira nato mabasa nakasala si Adan ug si Eva, no? Una nga gitintal si bitin sa Eva, human gidalita ni Eva ang yang bana nga si Adan sa bunga sa kahoy sa kahibalo unsay maayo or dili daotan, unsay maayo og daotan dili siya man sana sa kay kasagara sa akong mga gipangpangutana. Unsa nangutana ko nila nga unsa ganito nga bunga sa kahoy nga kanang gikaon ni Eva og ni Adan kay gitinta sila sa bitin, tubag po silang mansanas, dili sa mansanas ha. Matud sa Biblia, kini nga bunga mao ang bunga sa kahoy sa kahibalo unsay maayo og daotan. So kana klaro tana mga igsuon. So kanus man to sila gitintal sa bitin? Kanus man sila nakasala? Sa dihang sila nag-inusara. Sa dihang sila layo sa Ginoo. Mabi ng pagkahuman nila sila, di ba, gibati nila, naabli ang lang pangunahon na, nakita ni Adan og ni Eva nga sila hubo, mo nang nintago sila, kay naulaw sila, dahil usay eksena ning sunod, gipangita sila sa Ginoo. So nagsignal nga nakasala si Adan ug si Eva, sa dihang sila layo sa Ginoo. So ang repentance mao ang pagbalik ngadto sa Dios. Kay the moment na kita makasala, the moment we move away from God, kanabang sa matag sala nato magkalayo tas Ginoo. So again, second meaning sa repentance, to turn back to God. Kung sa unang meaning,
to turn away from sins, ang pagbiya sa sala. Ang ikaduha, ang pagbalik ngadto sa Dios. Nya, nindot kay mga igsoon ba? Kay sa itong ebanghelyo, no? Well, ingon, diba, ingon ko kaganina nga, sa uban nga mga kanabitang eksena, o sa uban nga mga ebanghelyo, diya sa Sagrada Escritura, ang ngalan, dili man Levi, kundi Mateo. Pero, usa na sila siya katawo. Pero, nindot kay mga igsoon, no, nga, kuan ba, ang gibutan gidire sa ebanghelista nga si Lucas, Levi gyud. Nganuman kay kini nagpalawom sa ato ang punto nga ang repentance maong pagbalik sa Ginoo. Nganuman, unsa di ay meaning sa ngalan nga Levi? Ang Levi sa Hebrew word nga nagpasabot kung atong hubaron siya, kini nagpasabot to join, to be united, or to attach oneself. Usbon ko. Ang meaning sa word nga Levi, to join, to be united, or to attach oneself. Na kung atong hubaron diya sa ato ang pinulong ng Cebuano, nagpasabot ang pakighiusa. Unya, ang pakighiusa, nagpasabot nga ang pagbalik. Kaya wala may mahiusa kung walay mo balik. Kaya diba, kung kita makasala, malayo ato mang ipalayo ang atong kagalingon. Gikan sa Dios, diba? So, Levi, to be united, ang pagbalik. Siyusin nga igsuon ko na ni Kristo. Dining adlaw nga Sabado, Marso 8, 2025, kita gipahinumduman nga si Jesus ning anhi alang sa mga makasasala. Alang kanatong tanan. Yes, very good. Kayo nindot kayo sa feeling nga ang Ginoo ning anhi alang kanakong makasasala. Nga bisag ako makasasala pero ana ay Dios nga may anhi alang kanako. Yes, nindot kayo sa feeling nga bisag ako makasasala, dakong makasasala pero wala ko gisalikway sa Ginoo. Yes, nindot kayo sa feeling nga bisag ako makasasala pero makigsalo kanako ang Ginoo. Yes, pero dili tataman diha mga igsuon. Kay si Jesus mianhi alang sa mga makasala aron nga sila maghinulsul. Repentance. Unyang repentance sa kadaghanan sa mga meanings atong gihatagan og duha. Una, to turn away from sin. Ang pagbiya sa sala. Ikaduha, ang pagbalik ngadto sa Ginoo. To turn back to God. So, dili siya bali mga igsuon, ha? Kay basin og atong pagsabot sa repentance, ang pagbiya sa Ginoo ug ang pagbalik sa sala, dili siya ingana. Ang repentance mao ang pagbiya sa sala ug pagbalik ngadto sa Ginoo. Levi, o sa meaning sa word nga Levi, to be united, to attach, to join, ang paghihiusa o kita o kanang kinsa man nga sa asa man kita makigiusa, kinsa man ang ato ang pakigiusahan sa atong kagalingon, ang Ginoo. Ug makigiusa sa Ginoo, nagpasabot ang pagbalik ngadto sa Dios. So muni mga igsuon, ang mensahe karong adlaw nga Sabado. Miani si Jesus alang kanatong mga makasasala aron sa paghinulsol. Repentance meaning to turn away from sins and to turn back to God. Ang pagbiya sa sala ug pagbalik ngadto sa Dios. Levi, pakikiusa, to be attached, to be united, and to join. Ngigsoon ko na ni Kristo, ginila ko kutob sa akong pagpamalandong nining adlaw nga Sabado, Marso 8, 2025, di na atong ebanghelyo atong ikotlo. Sumala sa ebanghelyo sa Lucas, Kapitulo 5, versikulo 27 hangtod sa 32. Ang pulong sa Ginoo, kinahanglan ginato nga paminawon, pamalandungan ug paningkamutan nga puy-an dias atong kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo, nga maningkamot nga magpuyo sa mga pulong na Jesus. Sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa kansang dahon dili gayud malaya. Unya tiempo sa timbunga siya gayud muhatag og maayong bunga. Igsuon sa dili pa ko muhatag sa final blessing, usbon nako ang akong birthday greetings ngadto kang Ate Michelle Maravilla ug sa ako ang pinalangga nga inahan si Mrs. Maria Fe Cirila Incabo Pudyutan. Ang akong ngalan po sa akong papa si Lito Balendres Pudyutan. Karong adlaw birthday sa akong mama. Busa ako po naghangyo kaninyo nga atong iampo no ang tanan nga nagsaulog silang adlaw nga natawhan karon.
Diya sa kahilom no mo offer ta og usa ka amhan namo, usa pod ka maghimaya ka Maria ug usa ka himaya samhan alang sa mga nagsaulog sa ilang adlaw nga natawhan karon sa ilang birthday kang ati Michelle Maravilla ug sa akong mama si Mrs. Maria Fe Cirila in Cabo Pudyutan. So ato silang iampo mga igsoon kanang Kristo. Uban sa pangaliya sa tong mahal nga inahan, nagisangpit natong mga misamisnon nga berhen sa kuta, ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Repentance, to turn away from sins and to turn back to God, to be united to God, to be attached to God, to join oneself to God, living. Mayong adlaw, mag-amping ug ki Dios les siempre bendiga.